Ilia guys, ya. Kanais ka ipit ya. Char, cute. Anak bang, cute na si Lia guys na. Cus. Talikod. Talikod din. Anak, banana hair. Talikod. Anak. Nana lagi. Guys. Gigi. Guys, matsong gabi at tanan guys. So karon magluto ko og chicken. Yeah. Hani sabon kay aron makahigop mig sabaw. Dang gidaghan og panakot luy aho sibuyas, yeah. Kay arong mula sa agatang sabaw, nadapi sibuyas dari dia. Sibuyas dahon na pangbutangan dari. So saburan na ha guys kay aron makahigop mirog sabaw. Tapos kuya kinkin kami dari. Tapos salitak ang agatang kaldirin. Ay kabaw pa. Jesus. Guys, mag-isa sa ko na ring panakot. So, pakita naman na hanggang guys. Oh, maluto na rin hang. Giluto niya. Guys, luto ng ating tentang sinabaw na manok. Wow, yan na guys. Ang sinabaw na mong chicken. Right. Ang kalamika dyan guys, nahidak ng tangad. Naisili. Ganang ka na ni Ken? Ha? Magkaan sa kuya Ken guys. Kaya maghukad ko Ken. Maghukad sa ko guys. Para sa mga panihapon. Mga tanin dyan guys. Diyan na. Sabaw, kay Kuya Kinkin to nakabukod ako Kuya Kinkin kay naman si Jay pamati ron. Bukod mo na si Kuya Kinkin guys. Dara. Okay. Kanakin. Kan Kuya Kinkin. So dada may kamuti guys ya. Ang ibutang saksak kagamang dinangag. Dai sabaw mo si Kuya Gail. Guys, manganta ninyo. Kankin, higop og sabaw kana higop. Daghan na higop. Mo kuya. So guys, ag si Lia natug maguna, pero nagtimo naman to ganiha guys. Ni una sa kaon, kailan may basta katugo na mga dun na sa luto. So ha nagipakaon una si Lia. Ayan, tulog kasi si Kim. Pero nagkaon na hinuto sa una guys, ganiha. Nagtimo na una si Kim. So pakanon to nakutron sa guys ang mga inigmata. Mga tanin to guys, dami kamuti dia. Yan, kamuti. Sarap ng aming hapunan. Sinabaw na manok. Mga tanin jo, mga sa mga. A few moments later. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys, Kin and Kim Family Vlogs. So kung mapakaka-subscribe diha guys, i-subscribe namin ninyo Kin and Kim Family Vlog. I-follow pod min ninyo guys. Pindutan imong notification bell aron masundan mi nimo adlaw-adlaw sa mga vlog dari sa province of Bohol sa mga daily life. So simple daily life ra gud ning mga guys. So, for today's vlog guys is okay na si Kuya Kinkin. So, back to school na si Kuya Kinkin karong adlaw guys. So, maka-eskwela na sa Mercoles. So, maka-eskwela na si Kuya Kinkin. Si Elia ko na po. Mas-school na si Kuya Elia Kim guys. So, kalos Ginoo guys. Kaluoy, taon. Thank you Lord na okay na taos Kuya Kinkin. Wa na mo ko anag isang hilanat. So, good gahapon. So, good hapon. Gahantod gabi. Okay na siya. Matong karon mas eskwela na si Kuya Kinkin. Kuya Kinkin is here. Nag-eat si Kuya Kinkin guys. So ayan guys, kakain na si Kuya Kinkin ng almusal at may natira pa kagabi sa aming ulam, yung sinabaw na chicken. Ininit ko yan ng mabuti, pinakulot. Saka meron kaming ito. Meron kaming gitorta. Gitorta na bulinaw. Lagyan ko ng egg para may ulam ang mga chikiting na... Anahan ko egg. Para may ulam yung aking mga chikiting guys. So ayan, kain Kuya Kinkin. Para may energy sa school, ha? Ayan guys. School na ikaw? May school na daw si Kim guys. Hapit na puhon. No? Kain lang baby namin para lumaki din ikaw. Fish. Kain na Kuya Kinkin. So mamayang tanghali guys, puntahan ko na lang si Kuya Kinkin para ma-check natin yung kanyang kalagayan doon sa school. Kain B tapos ano, kasi kagabi guys. Ganado siya kagabi kumain tapos naghigop ng sabaw. Ang sarap ng ulam mo kagabi be. Wow, gusto mo yung ulam kagabi? Yung sinabaw na manok. Sarap no? Ang dami niya nakain guys. Sarap talaga pag sinabaw na manok. Samot na siguro guys kung native chicken kaso binili ko lang yun. Ha? Asa? Ay, wag ka. Lakain ka na.
Mamaya na kami ni Kuya Gael, guys. Pinauna ko lang yung dalawang chikiting. Hindi, kain na ang bibi Kim Kim. Bilis Kin, kain Kim para marami yung makain mo. Tsaka higop ng sabaw para balik yung lakas ng katawan mo. Guys, no? Ayan. So, na okay na si Kuya Kin Kin, guys. Tapos, inom ng maraming tubig para ma-wash out yung mga... para ma-wash out yung mga bad ano sa katawan. Wait lang, kuha muna ako ng water, guys. Kain na. Para ano. So, yan, guys. Lahat ng gamit ni Kuya Kin Kin is nakabukod yan, guys. Like baso, yung kanyang anuhan ng sabaw, mangkok, tsaka yung kanyang plato at kutsara. Lahat yan, guys, is nakabukod para hindi maghawa-hawahan dito sa bahay. Para hindi magkahawahan ng lagnat. So, yan, guys. Kaya nakabukod yan. Kain na Kuya Kin Kin. At ang aming bibi Kim Kim. Bakit may baon ka dito? Hindi na iinom ng juice kasi UTI. Sige nga ni doktor. Dili inom og daghang juice kay maka UTI. So ito yung baon ni Kuya Kin Kin, guys. Yan. Kain Kin. So ayan, guys. Ready na sa Kuya Kin Kin. Hindi lang siya nag-shoes. Asas ate be. Patod sa kang ate ka rin. Kagigising lang ni Unika. Pinuntahan ni little girl. Ako rin kabot din sa naka. Paano? Ano lang. Dahil pala ko kato ni Kin Kin sa room lay ha. Pero hindi ko anda rin isang bag. Patid ko na lang kay ate Unika. Patiksi ako ni ma'am ha. Intay maglain mong lawas. Patiksi ko ni ma'am ha. Ma'am, tiksi sa. Na may number si ma'am na hina. Ma'am, tiksi si mama ma'am. Huwag ka nang lain ng lawas. Tutugan ka ni teacher ha. Sabihin mo kay teacher pag nag-ano yung katawan mo. Hindi mo maintindihan yung pakiramdam mo. Sabihin mo kay teacher ha. Okay, para pasundo kita kay ate ha. Okay? Kukunin ka namin mamaya kasi ang layo ng school nila, guys. Distansya dito sa bahay. Saan? Hala, may uod dyan, Kim. Huwag dyan, be. Hala, may uod. Mura magliud. Hala, may uod dyan, Kim. Huwag dyan, be. Hala, may uod na malit ng babae. Kabagat ka, kinagat ka. Ayan, sa atin. Maya, doon ka lang yan. Para na sa bakin mo kayo. Biskuit ni mo? May biskuit ka na? May biskuit na sa Kuya Kin Kin. May baon din siyang pera. Biskuit, try palit tabi. Sige, inom mo tubig ha. Maya inom tubig para ma-wash out yung mga ano sa katawan mo. Ikaw. Hatid mo na ni Ate Unika si Kuya Kin Kin. Uy, may motor be. Atsakin. Bye-bye. Hawid Ken. Hawid ni ate. Ingat. Bye. Puntahan kita mamaya, be. Tapasok na, Kim. Pasok, Kim. Kay may aswang dito, Kim. Dali, Kim. Pasok. Dali. Dali na. Labala ka dyan. Bye-bye. Bye. Dali na. Ay, marumi yan. Madumi dyan. Dali. Okay, karoon dali na. So, ngayon guys, isamahan nyo ako maglaba dito sa aming mga kumot. So, lalabahan ko ito guys ngayon. Para mawala na yung mga nakakapit dito mga viruses. Para lumayas na sila kumot, punda, saka yung itong aming mosquito. Labahan ko ito guys para maalis na yung mga madumi dito mga, alam nyo na guys. Para mawala yung mga virus dito ba. So, labahan ko ito mga yon. Para mabilin. Ay, thank you Lord. Tingnan Kim. Maganda daw ako. Siya na all. Siyempre, maganda ka. Dapat maganda din si mama. Nyak! I love you. I love you. Love ko ni mo. Love ko na ko yung Kim guys. Si Papa, love ni mo. Gimingaw na ikaw ni Papa. Gimingaw na dyan Papa. Sige na saging uli. Baka, sabihin mo Papa, I miss you. Dad, mapalit si Japon. Hey guys, na-miss na. Tinanong ko kasi si Kim Kin guys kahapon. Sabi ko, Kin, na-miss mo si Papa Kin. Ayan. Hindi, ayaw niyang umimik. Tapos nakayuko lang ganyan. Tapos medyo maiyak-iyak siya. Yun, parang iiyak na siya. Tinanong ko, Bi, na-miss mo si Papa, Bi. Ganon-ganon lang siya guys. Tango-tango lang. Kawawa. Ano ko yung feelings niya na ano ba? Na, ano yung nararamdaman niya.
Sakit sa heart, oy. Makita ni mong anak nga may nga nga kanang mga kuan nga nang mag-uw. Nga ni jud feelings guys basta natay anak. So mag-uw ta magtanaw sa tang anak nga nang mag-uw sila nga na ba? Ginoo ko Lord. Hanggang na wish ka lang Kim, mag-wish ka lang kay Santa Claus. Ay, Diyos ko. Ingat na siya guys, sabi niya sana uwi si Papa sa birthday niya. Uli, happy na uli si Papa. Birthday na ako. Yehey! Kaan cake. Mus ko. Yehey! Mush-mush daw siya guys, kakain ng cake. So guys, kakain muna ako ng almusal kasi pagkatapos kong kumain is pakainin ko pa yung aking, ay di guys, pakainin ko muna pala yung aking mga alaga. So pakainin ko muna yung aking mga alaga bago ako kumain. Tapos, pagkatapos kong kumain, saka ako magkukumbati dito ng aking mga labahin nga super dami. Bitaw. So, labahan ko tong aking mga kumot. Labahan ko tong mga kumot namin guys. Kumot, munda, saka yung aming musket para ano. Yung aming banig, hindi yun pwede labhan kasi pag nilabhan yun, ako, butas-butas ang agi. So, maglalaba ako ngayon guys dito sa aming mga gamit. Kumot, like ganyan-ganyan para mawala yung mga nakakapit dyan ng mga virus. Guys, maglaba sa amin. So, mga habol humana na labhi. Dako. Malakog laba guys, habol, musket, mga punda. Nahay-hay na, maglaba din ibubunok. Dako. Isa karmidas labhanan guys. Ari daw labhanan mo do tiya karmi. Army ko. Labay ko. Dapat yung tigsamok-samok kaming tao. Anang ilabhan ta na ng mga labunan kaya madulang labunan mo niya. Christmas party ng Kuya Gayo lugma. Sunod na ako. Sunod na. Sunod na Christmas party nilang Kuya Kinkin. So anay tayo ng laba. Ang laba ko rundaan. Sunod. Tarong. Tarong sa eskwela no. Eskwela guys. Tarong. Sila. Oo. Ay, maabot sa live. Okay, dito go na kay. Samok pa man ang kauban guys. Ha? What? Dapat isa ka planggana guys ya. Lamunon. Dapat isa ka planggana masuruat. Panapanan karong anay nanaon. A few moments later. Ay, padung Miss Mercado. May makita may pagregalo. Pang exchange gift ni Kuya Gail. Tapos pastilan ko kalibutan. Ay kalibutan. Kasi ako gan sa mga regaluhan, mabadji ba malaki. So mangita lang ta turon guys. Gan sa atang kitan na ni. So tug si Kim. Tug si Ilia. Bani minito guys, manguling dito sila madam. Okay, kita sa to guys. Hey guys, then nagpang regalo ni Kuya Gail, ya. Anang naputos. Kaya sa regaluhan, badji kuno dyan hubutan. So ya, pang badji ni. Wala na kamirahi ag sedari. May ko sila madam mamili ya. Para ma-surprise ag mahupot ba? Ara ma-surprise dani ag makahubot. Or na hubot nam suno nila gahapon. Adi, ag ilang kuan, puro badji, ag ilang tagaan. Mga laki, ag ilang kuan badji. Mo pero mga ma-surprise kay pasla kamo sa kay bawo sa sud. Nindot ag suda ni guys. Ag limit nila 100. Ag kan nilapas og 100 pero okay ra kay Pasko man ron. Nipalit na pag ko daas ka Kuya Kinkin kini niya. Idang pang putos ka ning sidlan dito mga makaon. Siguro bubot. Tudlag bubot. Sidlan nagbubot, pila ka buok, isa ka putos bubot. Oh, dami dari guys. Gikan man mi dato sa eskwelahan Kuya Kinkin. So okay na sa Kuya Kinkin dadto. Wala mo hilanat. Kalos Ginoo nawa na yung tawag sa hilanat. Katuhang grade 4. Na okay na. Eskwela na. Eskwela na. Stress siguro sa Kinkin guys. Adlaw wan init. O lagi, lain ka agi. Panahon. Wan init. Ano. Pili day. Pilis unika guys. Bisang ganahan. Nag-ipit na kamang badjing kamatoy. Nandiyan new ipit. Wow. So guys, napili kong t-shirt parang Kuya Gail. Kari mo yung napili guys ya. Para sa Christmas party tomorrow. Oh, nice. Si Kuya Kinkin, habang pilian si Kuya Kinkin ug isaha, pero di ni mao. Ngita ko lang style. Wa. Dili day. Dali. Sige ya guys, ya. Kanay sa ipit ya. Char, cute.
Nakakbang. I. Yot na si Lia, guys, na. Diyos. Talikod. Talikod dali, anong panana hair. Tari, talikod. Ana. Ana, lagi. Guys. Gigi. Bawa ni mo Lia. Dagka Kuya Gael, guys, ya. Mo ni dyan isuot tomorrow sa ilang Christmas party. Ay, dyan na, guys. Grabe si Kuya ga. Sana all. Yan na, guys. At dyan, supporta agad ang anak. Pero ganahan mo Mila. O, dyan regalo, dia. Girl na ilang tagaan. So, ang mga laki, may mga classmates sila kanan, mga baji ilang hatagan. So, ang mga baji, ang tagaan sa mga baji, puro laki. Dara ka Kuya, isang regalo. Ano, sa pamilya patalong sa bahay. Kinako. Ano, guys. Isang sapatos, ang grabe, wapo na sama. At least, na. Pila te, makuha. 155. 3. Makuyakin kinalaman ay karon kahit. So, dyan na guys, ang mga t-shirt nila sa kuya. Dyan na kakuya Gael dari. Ang kakuyakin, kinaha pa rin papilian. Ug sa isang ganahan dari. Kuya Kinkin. Duha ni kabuok. Duha ka klase. Ay, madunang pili ras na ka sa isang ganahan. Magansa ka? Mari na mi. Salamat. Okay. Alis mi. Thanks. A few moments later. Abot na mi dalis bahay guys. Timing sa pag-abot na ko kaya naligsik. So, hanggang nahipos na rin niya. Hipos ko sinabhan. Nahaman na naglaban niya mga habol, mga punda. Nanghaman na. Mga muskit. Kumanapod. Mana naglaba. Pero mga wa na itong mga virus. So, dyan na guys. Nanghaman nilabhan. Kang Kim-Kim. Nakalahi ng kakimkim nas basket ni dya. So, karing ang mga adas planggana. So, yan na naka-special na mga gamit ni Kim-Kim guys. Daris basket. So, to na guys, ang t-shirt ni Kuya Gael, isa nang sukod, sakto ni Dja, isa nang ingon, kaya dali-dali lagi ang taon. At tarot na makita nung ba guys, inig suot ni Dja. Kaya kakuyakin kento na to, patong papilian tong duha ka buok. Kung kasay Dja hada tong ganahan, maasay masigo po ni Dja. O guys, salamat kanunay sa pag-ubana mga sa mga kadaadlaw nga vlog, sa mga kadaadlaw nga videos. Thank you so much kaso guys, and advance Merry Christmas na tang tanan guys, and advance Happy New Year. Ito, amping mo kanunay guys, sa inyong kadaadlaw nga mga lakaw diha, amping mo kanunay guys, uga sa mga ganimo ning suok sa kalibutan. God bless and amping mo tanan guys, we'll love you, and see you tomorrow guys, sa mga another vlog. Bye!